kini ang tema sa usa ka gabii sa kasaulugan sa kasaysayan ug kabilin sa Sugbo nga gipahigayon ning Biyernes, Mayo 23, 2025. Libuan ka mga partisipante, lakip na ang mga bata ug hamtong ang misuroy sa 22 ka mga heritage sites ug museo nga nahimutang sa Cebu City, Mandaue City, Lapu-Lapu City ug Talisay City alang sa gabii sa kabilin 2025. Misentro ang selebrasyon karong tuiga sa dakong papel sa kabatan-unan sa pagpanalipod sa atong kasaysayan ug kultura. Ang 2025 is the year of the youth in history because naatay tulo ka revolutionaries no who celebrate their 150th nga anniversary karon nga year. So gi-align nato din ha, and then we also said that we will recognize the role of the youth in culture and heritage, awareness, appreciation, promotion, conservation. Daghang mga kalingawan ang giandam sa kinapusurang bahin sa Sugbo, ilabi na sa Barangay Parian, San Roque ug Santo Niño. Sama sa Gorordo Museum, nga ana ay pasundayag nga Meet the Gorordos nga mipakita sa kinabuhi kaniadto sa pamilyang Gorordo. Gawas ni ini, anasab ang pipila ka mga pagkaunan, mural competition ug ang matag tuig nga giatngan sa tanan ang pagsakay sa tartanilya. Gani na hinabi sa MyTV Cebu News Team ang usa ka partisipante nga tunga-tunga na siyang pagpangita sa mystery item sa iyang gisalmutan nga heritage hunt dinhi sa Fort San Pedro. Yeah, we're looking for bastions, 3 bastions. It's our seventh, if I'm not mistaken, 7th stop. So this is your 7th stop? Yes, hopefully, yeah. 2 remaining. So this is our 7th and we're looking for 3 bastions. Maybe you could help us for Sebastian. We're running out of time. Thank you, kaayo. But thank you so much. Thank you so much. So may pamangkin Sabina Dormitory. Hello everyone. Oh, Second Gen Ventures. Hello. Asoy sa chairperson sa gabii sa kabilin, Marisol Gonzalvo, nga ana ay mga museo o participating sites ang mipili nga mogamit og augmented reality o digital immersive experience aron ma-integrate ang teknolohiya sa pag-showcase sa atong kasaysayan. Ang gibuhat, they took a painting or paintings from Cebuano masters and they put it in a display, in an experience where mura siya tunnel and then you walk through the tunnel. Very new, very new. When they really immerse or they call it an immersive cultural experience. Mura sila mo appeal sila sa painting. Taliwa sa paggamit og teknolohiya, ana pa sab mga traditional activities sama sa puso making og printmaking workshop sa National Museum of Cebu ang gisalmutan sa mga bisita. This is in commemoration to the late Manuel Maning Rodriguez Sr., which is our father of printmaking here in Cebu. Actually demonstrated a little bit about printmaking. Its techniques lang. It's actually good for us to be knowledgeable of what the past was doing, so that at least di siya malimtan. There is nothing wrong. You will not lose anything if you learn something from the past. Kinis ilay sa May Piñaranda, alang sa MyTV Cebu.